Alright. Meron sila sih. Oh. Sige. Let's go. Ob. Nope. Kada. Tagoy. Kada barkada. Ano tayo sa pwedisa? Ayaw pa. Kumuha ka ng kimpo. Ayan. Libuelo. Oh. Kaya sa kaya. Ayan. Pagmugmay. Tagay. Gabaya. Alalayan mo. Tanon sampa sa mo. Alalayan dyan. Here. Sa ito. Okay. Maharo-haro. Ganun, mawat. Tapos lang na abutan ka na, papawat ka. Ano ka ba? Doon ba naman patanan ng pamautin pa? Papawat. Oh. Yay. Awat ka kasi. Ano, napawat ka. Pawat na naman. Hindi pa tumigas. Hindi, natampol siya. Kaya dalam dyan isa. Dalam lang ba dyan? Kasi nusukta na. Dili-dili siya. Ano? Ah! Ano, maplasan na tosok din to. Sabi, malag mo pipi. Ano ka pa may kapit? Okay ka? Ang mo ka ba eh? Kaya naman buntis ka. Kasi nawat mo ka na. Natampol ay. Matatampag, kuniniso. Oh, nato ni Jetpool Aim mo. Kasarama na yung buwak. Kasarambot. Katalang ko yung kasaran. Ang mo ka ba eh? Kaya naman buntis ka. Kaya hindi siya mag-shot. Kaya di mag-shoot, wala kasara ka. Kasara sila na. Atokol na po. Oh, Ah. sige. Kadyot. Right. Yun. Sige, Alalay mo. Okay. Tanay pasok na. Pasok na. Pasok na. Nakis. Wala, nilagot lang. Okay, tira. Makajit hari. Kadyot na. Okay, kadyot. Tira. Alright. Sige. Okay. Si Bander. Pagod na. So ka. Pagod na. Ginjin mo. Hindi, nakaano kasi yung pa. Basta. Hindi, yung pa kasi. Nakarubos siya, karubos. Nakarubos. Sige. Sige. Gay mo. Okay. Wala. Wala backstroke to ni. Paano ni bro? Stop. Sige. Kanyakis kasi. Sige. Kanyakis. Maski nagpapasok. Malikat sa pinsi ka. Malikat sa pinsi ka, barkada. Makarkar ka. Hindi mo na naman. At nasawan ka na balik ka. Hindi magkaabot yung pana kasi sa screen ko. Malbalag, katong nabot may salitong siminto. Nabot. Kato, sinulit to lang. Isla, takpa. Pagod. Tayo na barkada. Pagod. Mga bibi ko ah. Pagod. Sa kahan niya. Ayan, parang anak lang niya, maliit. Yan, tigap mo na. Sa baba. Yan na. Lock and load. Diyan ka sa pang... Yan. Yan na yung... Hari. Okay. Thank you po. Picture mo kami. Sa baba.